Kaya ko problema, bahin isa kong igsuon, ako manghod ba, nga lalaki, grabe, bugiro kayo. Okay raman nun ta, o masasaka bugiro, di lang ta maapel sa mga problema. Maapel mo tas kahasol usahay. Aron yung sabtan, sugdon ko ingon ini. Okay ba, Hipidot? Ano itong imnon no, susuma no. Pinaka the best. Pinaka the best. Okay ba, pero sa di patam, sugod tagay ba, ha? Kanta sa takaosaway. Kisay mo nagkanta, be. Ako'y una, nindot, kanta kini mo, God. Doon ako ko'y kanima pagka Tom Jones ko niya akong kanta tao niya. Doon ako ko'y nindot po yung kanta na ko. Tom Jones, Tom Jones. Dili na Tomsoy. Tomsoy. Amo sila nga Tomsoy, dili kayo ba? Di ba, Tumoy? Onsa may prueba, kamatuuran, nga nindot ka mga kanta, ha? Onsa man, ha? Nakasuway, nag-apil ang mga singing contest. Sending din sa singing contest. Kada! Kadaog ka? Mga tari ko isulti di mo, katagal mo lagi ka. Kadaog ko ng consist. Consist, ganda. Kadaog ka, consist. Ato biyagi si ba, nasikon ko. Noon sa sigad ko, ha? Nya duhar ro ito stan. Karan. Tiban mo na. Doon mo kuwala. Tiban, o. Ano pa bigay ka tiban? Ano pa bigyan na, Pero gahapon, champion po ko. Ha? Dito ka appeal contest kanta sa isla. Yamat pa. Oo, ay. Bida lagi. Bugnag ikong tingog. Ano kayo nga mga bugnag kag tingog, be? Kagtiban ka po, Okay. Pagsugod kong kanta. At ang mga tao na muli. Pero pag taon-taon, paglapas ka ito nga sa akong kanta, namalik sila. Ay, yamat. Nagsulong silang jacket og sweater. Mga nga pagkaumana kong kanta, mingon di ano si Roy, mga tao. Nganong nagsugod og kanta si Brandy, tumauli man mo. Mitubag ang mga tao. Namauli mi kay nagkuha mig jacket og sweater. Tungkol kay, di na mo magwanta ang kabugdaw sa tingog ni Brandy. Tiban ka po sa. Tiban ka po sa. Bot-bot ba yun? Puno na diya. Sige na eh. Makanta tao eh. Okay na yan. Sige, makanta ko. Wala. Larga. Kinsira ang iyang asawa. Kinsira iyang mga anak. Kinsira ang iyang ugangan. Kinsira usap siya kasla. Kinsira ang mga asawa niya. Kinsira mag-away, maglalisgyot sila, mag-ilog kung kinsay mauna, kay ang baraw sa raog sila. Kinsira ang iyang asawa. Kinsira iyang mga anak. Kinsira ang iyang ugangan. Kinsira usap siya kasla. Kinsira namin yung kausa kaduha, katulo ka upat ka lima, kaunong kapito ka walo, sobra sa napulo, kutubras kinsira ang iyang asa. Eto na pre. Sige pa. Sige tayo balik 15. Ay, wag yun ma-16. Tulo ka 15 mo to, pre. 45 mo to. 45! Masuldo ginawas na ako ron taon. Lipad yung akong asawa, ruga akong anak, kapalit ko glit sa manok. Uy, kanan astok ka rin ni Pidot. Sila man as Pidot ang akong manghot nga si Brandet. Nagdadag sista, nag-inom. Huwag si Pidot ang may kanta. Pita gini akong manghot. Uy, ano inanong, inom silang Pidot. Mura ba yaw doon ay trabaho? Manghura, wala bagitaon. Ihandos na pare! Ole! Ay!
noy. Nagag-inom daw, Brandy, oy. Wala. Ni si Manny Victor mo ba? Bay. Asa man? Asa si Victor? Si Victor ba na? Oh, nay. Ni Victor. Huwag na ka. Bere. Kamu day. Inom rin gamay, oh. Umanamig. Bana ko lupasos bay, noy. Ya, kay burn out man gani, ha? Kuha lang, nasang ublag sa kong tubig sa puso. Ako yakutang tubig ang duha ka, dagkong mga baril, noy. Mo ba, salamat ko, mana. Punin nga niya mong imuno be, ha? Sweldo mo tawaro ni mo. Abi ni mo, noy, sos, kinis by pindot. Kini, noy, mauni, kung mangayo gali kag usa ka gatos, tagaan kag 300 by pindot. Osbura ko istorya ba ya? Abi ni mo ba, kini ako man. Inubog lang niya ito, bay. Talong, bay. Lagi tinulog bito na ba? Kung mangayo kag 400, tagaan kag 1,000. Wow! Sobra kini ha ba? Kung unsay akong pangayoon, iya ginang palabuhan tao gatag. Nay, gaya tag 300 be. Yan kanilang 200, oh. Uy, Simbayad virus kuryente. Ay, 200 lang, oh. okay na nay. Importante nga, niya may impunuan niya mong inom. Usa mo na simong nawang ka na, ni Victor, ka na nasnawang nimo ba? Kini. Bugas ni, sigpa mo ako sa trabaho. Bugas taon ko. Ay, sayop. Di na bugas, noy. Sama na yun, eh. Buti. Di na bugas, buti na. Oo ba? Buti din, eh. Dawatan ni puno na ko ni mo, ha? Usap mo yun, noy. Kwarta di puno ni mo na akong hatag. Kini, Doon sa mantal, manggitik mo ka na yun. Manggitik mo ka. Hoy! Kaya ni. Ayaw palabing inom, ha? Ay. Kaya kung makainom na ba ka, manggawa sa mga ng but-buti mo. Manay! Pinanggap yan ako yung manghod. Walang ko magpursige niyang pinarbaho kay ang tanang lihok kondres bahay, siya man sa mo'y mulihok. Nagsige man nagpamaray na kwarta lagi. Pag-abot sa bahay, gimay-mayan hinong ko sa ko asawa. Sus ni mo, oy. Imo pag yung gihatagag 200 ang nag-inom sa ilang pidot, ako naman itong gihatagag 300, good. Kaya nang limpyo sa bahay o niya naghakot og tubig sa 2 kadagko nga baril. Oh, gitagaan dito niya mong 300 pesos. O di tingali nagag-inom dayo ni Pidot. Nagtuo man kung kang Pidotong bangka itong ilang inom. Nagtampuhay di tingali ito sila. Ako pa'y ikaw, no, dong. Imo nang pugsun sa pagpangitag trabaho. Ay, ako na bito nang giingnan pero mato niya. Sige lang kuno siya og pang-apply pero wamang kuno siya madawat. Ha? Apply ba oroy, oy? Nga wa man gyud nakakita. Wa jud ko kita ana niya nga nilakaw na aron mangita og trabaho. Patrabaho ataw na, oy. Simba ko oroy og makauyab na unya makapamaplos og babay. Kita na say problema ana. Sao ito pagkabatog uyab ana nga waman na manguyab. Barkada ra may tubang nga na pirmi. Anya, di ba ito matag-an ang panahon? Makatumong unya nagbabay nga mag-una-una niya. Mahitsura ba ng manghod mo? Sige lang. Ako sawayan ko istorya pagbalik niya. Balik niya. Unsay buti mo kung pagkisultihan ako, manay? Lingkod sa diabe. Lingkod sa tubangan ako. Ang istorya to. Lingkod. Okay, manay. Ano yan, lingkod ako sa tabangan ni mo. Brandy, ulitaw na ka. Udili kalikayan nga maabot yun ang panahon nga makauyab na ka. Mabot yun, nanay, kay usaon. Lain sa kayong uyab kong lalaki. Dagi babae ka, mabot sa akong kinabuhi. Ugmay akong kaibgan. Tiyaw mo na! May naibgan na day ka? Oh! Unya, mabitam kay istoryan ta ko nimo nga ikaw ang sa may gasto nimo kung maabot ang panahon nga makauyab ka na. Wa man kay trabaho. Daan, bigyan ko ni Bao ko nga buot ni sabot na Canada yun. Paplayon ko ng trabaho. O ginaisulti na ko nimo. Mangita tawag trabaho, ay dili kay sige na nakagpangayo na ko. Mas lagi ni problema na ko. Kini babae tao na kung naibgan. Gusto siya lalaki nga dunay nindot ka trabaho. Kada ba lalaki nga dunay daghang kwarta ba? Kung mauna, lisod mo uyab ni mo ng babayhana kay wa man kay trabaho. Sugtor gyapon ko ani man kay di man taga dinhi, taga Pikas ni baryo. Di pa ko mangita trabaho no. Uyab po sila na ako. Maluri nga na nini. Oy, unya na panguyab ikaw may trabaho ka na. Ha? Dili ka sugto na nababayhana ay kay jobless pa ka. Ay, sugot gyapon ni ako nang panguyaban niya akom sa ingnon nga. Doon ako nindo trabaho. Brandon! Oh.